Hi mga kachika, ani ana ang showbiz balita. James Reid ug Nadine Lustre nagbalik na. Nagtangag karon og dakong pangutana sa mga netizens kung nagbalik na ba sila James Reid ug Nadine Lustre. Kini human ubay-ubay ka mga hulagway ang nanggawa sa social media nga makitang nagkuyog ang duha. Sa post ni Erica Landingin, makita nga pareho og kolor ang higdaan sa duha, daw naara kini sa usa ka lugar. Ang maong post miandog daghang likes, share ug mensahe nga nahimuot sa ilaang nakita. Last year lang sa dihang gianunsyo sa JD nga nagbuwag na sila, apan wala gibutyag kung unsa tinuod nga hinungdan. Daghan ang nagduda nga third party ang hinungdan sa panagbuwag apan dali kining himakak ni Nadine. Niining baguhay lang, nagpost na din og throwback photo nila ni James o gikalipay kini sa mga solid fans sa Jaydeen. Niining tungura, wala pa'y giluwatan nga pamahayag ang Jaydeen, apan malauman ang mga fans nga unta nagbalik na ang duha. Nagsugod ang love team sa Jaydeen year 2013, diin mas misikat sila silang pelikula nga Diary ng Pangit. Ubay-ubay usab ka mga teleserye ang gibidahan sa duha, usa na niini ang On the Wings of Love. Giangkon sa duha ang ilang relasyon ato silang concert sa Jaydeen in Love niadtong February 20, 2016. Kini inyong Bisayang Chikadora, hangtod sa sunod!